Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, pitsa uno, niining bulan sa Enero. Ug maayong bag-on tuig kaninyong tanan niining tuig 2022. Ug kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Sa DYAA Super Radio Cebu, madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo. Sa DXUM 819 Davao, madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag. Sa DYAG Happy Radio Sagay, madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian, madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo, madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madung usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon mga igsoon, pwede na nga atong kuhaon ang ato mga blessing cloth nga atong ipambutang sa ato mapultahan. Kaya nahuman naman ta sa pag-welcome sa tuig 2022. Pwede na ka na ang inyong kuhaon karon. Apil na usab ang inyong mapag-ampo nga gisulat sa papel. Dayon hipusa ka na o ato ka na ablihan karon na pong December 31, 2022. Dayon karon December 31, 2022, ato na usab nga i-check kung unsang atong giampo sa Ginoo nga iyang gihatagan og tubag. Noon ang tanan nato nga mapag-ampo mga igsoon kini. Aduna may tubag gikan sa Ginoo, kay duna siya tulo ka tubag sa pag-ampo. Una moingon siya oo, moingon siya yes. Sa ato pa iyang giuyunan ang atong gipangayo, iyan ang ihatag direkta. Duna po'y moingon ang Ginoo nga paghulat, moingon siya wait. Og duna po'y tubag sa Ginoo nga moingon siya nga no, sa ato pa dili. Og duna tay pag-ampo nga moingon ang Ginoo nga dili, nagpasabot ka na nga dili niya kabubuton. Kay ang kabubuton sa Dios mga igsoon, maugayod ang matuman. Ug karon mga igsoon nga ato na nakuha ang ato mga blessing cloth ug ang ato mapag-ampo nga atong gibutang sa papel, magahimo na sa bako ug pag-ampo alang kaninyo. Gunitin ninyo ang inyong mga blessing cloth ug ang inyong mga pag-ampo nga anaa sa papel, kay maghimo ako sa espesyal o pinasahi nga pag-ampo karon alang sa panalangin sa Dios nining tuiga 2022. Ulangit no namong amahan Dios nga balaan niya kami, midangup kanimo nining tuiga 2022. Among gipakita nga kami adunay pagtuo diha kanimo. Ug salamat o Dios nga sa diha nga kami mosalig sa imong pagagamhanan, mohimo kag dagkong mga butang, mga milagro katingalang buhat nga mag-abot sa among kinabuhi. Tubaga kini mapag-ampo nini imo makatawhan o Dios nga anaa sa papel nga ilang gisulat. Ug akong giampo usab nga ikaw magapanalangin sa mga blessing cloth nga ilang gigunitan nga dunay color blue, green o yellow. Uban usab sa healing cloth o milagrosong panyo. Salamat o Dios nga dili nimo kawangon ang among pagtuo, nga ikaw gayod mo tabang sa among tagsa-tagsa kamakinabuhi. Ilikay kami sa mabalatian, sa makatalagman o uban pang dagway sa makadautan.
tabangi kami kanunay, bubui kami sa imong dagko ug daghan nga mga panalangin. Ayaw kami pasagdahi o Dios, maluoy ka. Ug pasayloa kami sa makasalaanan o kalapasan nga nahimo sa pulong sa unahunag sa buhat. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Hesukristo, ang tanan mag-ingon, amin. Ug karon ato sa kita sa awit nga din giuluhan, pasalamatan ka o Dios. Ikaw, Dios, pasalamatan sa imong kaayo sa kinabuhi ko. Dili gyud mabayran ang imong mga panabang kay maayo ka man. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo, sa imong gugma. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo o gugma. Ikaw, Dios, pasalamatan sa imong pag-amping sa kinabuhi ko. Dili gyud matuknan ang imong pag-atiman kay maayo ka man. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo, sa imong gugma. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo o gugma. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo, sa imong gugma. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo o gugma. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo, sa imong gugma. Pasalamatan ka, pasalamatan ka sa imong kaayo o gugma. Sa imong kaayo o gugma. Pasalamatan ka o Dios. Nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug alang na usab nining ato mensahe. Kon balaanong pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 49 hantod na sa bersikulo 50, nag-ingon din eh. Si Juan mingon kaniya magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa, ug amo siyang gididan kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i, mingon si Jesus kaniya ug sa ubang matinunan, kay ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo. Mao kini nga tuminsahe kon balanong pulong nining takna
o kinigiuluhan ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Magampo ta og manghilom lang tanan, samtang magahimo ako sa pagampo. Ginoong Dios makagahom sa nga tanan langit no namong amahan ni ano sab kami ninintak naas kabuntakon. Nagapasalamat kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios ni ano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong di na mo nakaplagan sa basahon sa Lucas. Ablihi karon o Dios ang amo makasingkasing andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ikinig amo mensahe ug dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini. Kaya wa man ako'y mahimo sa akong kaugalingon kuno la ikaw. Ug ako sang giampo o Dios nga ikaw padayon nga magpauswag ug magabubo sa mga panalangin sa tanang makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang tagsa-tag sa kamakinabuhi kauban silang tibuok pamilya. Kaloy iusab og panalangini ang makatawhan nga kanunay nagpaluyo sila mapagampo nga ni kanako og alan ini nga mambuluhaton. Panalangini ang tanang naminaw karon og ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan labi na ni ato nagwali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. Pasayloa kami sa among masala sa pulong sa unahunag sa buhat. Ayuha kadtong adunay masakit o mabalatian og tagbua ang among mapanginanglan kada adlaw. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa pagkamayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsuonan, kinigiuluhan ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Mga igsuon kini nga mo mensahe nindot kaayo alang kanatong tanan aron nga mapukaw kita bahin ni ining ato nga mga kinaiya o mga pamatasan labi na diha sa ato nga maong pag-alagad sa Ginoo. Kay naamanggod sa kinaiya nato nga mga tao, kinibang gitawag pagdapig sa grupo. Kung asa gani ka masakop nga grupo, motoy imong dayigon o niya katong lain usab nga grupo, imutong dauton. Muni kasagaran nga nahitabo mga isoon sa mga iglesia o mga kasimbahanan karon nga natukod dinhi sa kalibutan. Ngani sa nagkanlain nga mga title o mga ngalan sa mga kasimbahanan nga mga Kristohanon nga grupo, dunay pagdinautay sa lain nga grupo ug ang ilang dayigon natural ang ilag yung grupo. Moingon sila nga kami mo insakto ug kana sila mo sayop. Ug tungod ni ana mga ison imbis unta nga ngato ipatigbabaw ngato sa tisigatao, mao ang paghigugma, pagpakigdait ngato sa tisigatao, mawala na nooning paghigugma nga Dios noon. Nganuman mupuli naman ang mga kasina og mga kasuko. Ngani tingali dunay mga grupo nga wala makauyon sa pamaagi sa akong pagwali og dunay mga grupo nga nakasaway nining atong pamaagi sa pagwali o nining atong ministeryo. Nganuman tungod kay sila nagatuo nga sila mo insakto og ang ato mo sayop. Ila ka na nga mga panglantaw o di tamusupak ni ana. Unsa man po'y makuha nato kon atong pansinon ang mga tao nga mga hinawayon o mga tao nga hilabtanon, wa tay makuha diha. Kon ato ng paminawan, sa puton lang ka, masuko ka, hantod nga dili na hinoon mahimuot ang Ginoo sa ato nga mga kinabuhi. Mga igsoon, ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga nag-alagad sa Dios, wala na kaniya ang maong kinaiya nga sama nini. Kay kun atong gitun-an pag-ayo ang kasulatan, kun atong gitun-an pag-ayo ang Biblia, nagatudlo ang Ginoo sa paghigugmaay. Nagtudlo ang Ginoo sa pakigdait ngadto sa tanang katawhan ug labi na gyud sa mga isig ka magtotoo. Pero subo pamalandungon nga dunay mga isig ka magtotoo nga hilabtanon sa laing magtotoo kay gusto nila nga sila mo'y dayigon, nga sila mo'y insakto ug alang kanila ang uban dili insakto. Nakaroon mga igsoon anhita nining atong gibasa karon dinhi sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 49 hantod na sa bersikulo 50. Matod pa dinhi si Juan mingon kaniya, magtutudlo nakakita kami tao nga sa imo ngalan naghingilin og mga yawa ug amo siyang gididan kay dili man siya sakop sa atong pundok.
Mangaigsoon dinhi sa bersikulo 49 gihisgutan nga si Juan mitug-an sa Ginoo nga dunay tao nga naghingilin sa mga yawa sa ngala ni Ginong Hesus ug unya ilang gibadlong katong tawhana ila katong gididan sa paggamit sa ngalan sa Ginoo tungod kay lagi matod pa niya dili man kauban og pundok. Kini nga mong kinaiya ni Juan mangaigsoon tinawhanon kini nga kinaiya. Iya kining nabuhat, iyang gibadlong katong tao nga naghingilin og mga yawa sa ngalan sa Ginoo. Tungod kay nagtuo siya nga dili nila kauban katong tawhana. Apan unsa man ang gitubag ni Ginong Hesus mga igsoon, niining gisulti ni Juan. Miingon ba ang Ginoo nga sakto Juan ang imong gibuhat? Sakto nga imong gididan katong tawhana nga maghingilin sa mga yawa pinaagi sa akong ngalan? Wala mo uyon si Ginong Hesus sa gisulti ni Juan, mga igsoon. Matod pa din sa versikulo 50, ayaw siya pagdidi. Miingon si Hesus kaniya og sa ubang matinunan, kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Mga igsoon, miingon ang Ginoo ngadto kang Juan, ayaw pagdidi katong tawhana. Kay kun dili siya bato kaninyo, nagpasabot ka na nga dapig siya kaninyo. Mga kaigsuunan, kini nga mo mensahe, naghihiskot kini nga dili tamang hilabot sa mga grupo nga nagatuo usab sa Ginoo. Nganuman kay dili nato na sila kontra, kundili ato na nga mga kauban. Apan nganuman nga naa man gyud kining batasan sa pagkahilabtanon. Nga unta dili man na kontra. Kauban ra man unta. Nganuman nga manghilabot man. Naantaw mga igsoon makapanghilabot sa uban bisan pa sa mga igsoon sa pagtuo kung naa pa kaniya kining garbo nga mo'y nagpatigbabaw sa maong kasing-kasing o kinirabang garbo mga igsoon mao kini ang makapukan sa usa ka tawo. Matod pa sa Proverbio kon panultihon kapitulo 29 versikulo 23, ang garbo makapukan sa tawo apan ang mapaubsanon tahuron. Busa dili gyud unta angay nga ang garbo mo'y magpatigbabaw sa kinabuhi nato mga tao, labi na sa makatauhan nga nangalagad sa Dios. Nakunaa pa nato kanang atong gitawag kinaiya sa pagkahilabtanon, nagpasabot ka na nga sa atong pag-alagad sa Ginoo, ato lang gihapong gisagulan kinining gitawag kinaiya nga tinawhanon. O kun naa pa kining gitawag kinaiya nga tinawhanon, nagapasabot ka na nga sa ato makasing-kasing wala pagyod musuhop ang pulong sa Ginoo. Kay kun makasuhop lang ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing, dili ta magtan-aw grupo, di ta magtan-aw reliyon, di ta magtan-aw pundok, kun dili ang atong tan-awon mao nga kita kanunay maduol sa Ginoo. Og angay paganit na to ikalipay mga igsoon nga dunay mga tao nga bisan tuas sila sa laing grupo nga sila nangalagad sa Ginoo. Kay ang tinuray, igsoon nato sila sa pagtuo. Busa di ta maghilabtanay, di ta manghilabot sa uban, di ta manaway labi na sa mga tao nga nagapangalagad usab sa Ginoo. Hinumdumi nga dili ang atong grupo mao'y basihanan sa atong kaluwasan. Hinumdumi nga dili ang ato nga title sa ato nga simbahan mao ang basihanan sa atong kaluwasan. Kun dili ang basihanan sa atong kaluwasan mao ang ato nga ligon nga relasyon ngadto sa Ginoo. Ang pangutana, duna ba kay relasyon ngadto sa Ginoo? Imo na bang gihinulsulan ang imong sala? O imo na bang gipahari si Ginong Hesus diha sa imong kasing-kasing? Nan kun imo na kanang gibuhat, nagpasabot ka na nga imo na naangkon ang kasiguruhan. O gikinanglan nga ikaw mula hutay ni anak among pag-alakad. Mateo 24:13 nagingon ang kasulatan, mingon ang Ginoo, katumula hutay hantod sa katapusan maluwas. Busa gikinanglan nga mula hutay ta. Aron nga ato maangkon ang gitawag kasiguruhan sa ato nga mga kinabuhi, mga kaigsoonan. Apan katong di mo lahutay, mubalik sa sala, makinabuhi sa mga kangilaran. Nagpasabot na nga dili pa sila tinuod nga anak sa Ginoo, og manubag ang kadausa sa tananato mabinuhatan. Busa
magaamping ta. Ang tinod nga naa na siya Ginoo, di na mobalik sa sala. Og padayo na nga magkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Mao nay atong bantayan mga igsoon, di ta manghilabot sa uban, kundili ang atong bantayan, ang atong kaugalingon, kun natukma ba ang ato nga mga kinabuhi diha sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Panahon na sab nga kumagahimo sa pagampo. Akong gyanyon tanan sa pagpangluhod atay bayaw todo kakamot ngadto sa katawsan. Atong piyongon ato mamata. Niaton dunay balatian ihi ka pangimong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong publishingan ang dama na. Kay magahimo na sa bako sa pagampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Og sinatia si Ginoong Jesucristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosolbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan ug magatubag ni ini nga maong pagampo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga gusto ka nga kami makabaton sa maayong pamatasan og nga kami muhatag sa maayong pagtagad alang sa mo makaigsuonan sa pagtuo bisan pa kun ang uban dili namo kauban sa grupo. O Dios, pasailua kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat o gasi among makasingkasing ug imo akining putli sa imo atubangan. Og panalipni kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan. Og sulbara o Dios ang among mga problema. Og bubui kami sa imong mga panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayan og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad. Og ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan, og uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang guiter, high blood cancer, insomnia ulcer, COVID-19, ubo, sipon, hilanat, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, mayuma, insomnia, prostate tumor sa utok, buta, bungol. Mga grabe ginagmay masakit, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagisigamhanan nga ngalan ni Ginoong Jesucristo, akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O Dios, ibakyo ang imong gamhanan kamot, ug ayuha ang kada usa maluoy ka. Ug baguha o Dios sa impitay mo makatauhan ug tangtanga ang mga bisyo. Ug himo ang antibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo ug ihatag ang kalinaw sa maong panimalay. Ihatag usab ang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok makatalagman mabalatian sa magubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pa makatauhan. O kaloy o Dios ang tanang ipablisingan sa iyong makatauhan sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. Himo o Dios ang tanan mahimo gayod ng milagroso epektibo sa among paggamit niini. O itugot usab nga sa matag-adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo. Salamat sa tubag sa mga pagampo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong adlawa mga igsoon, Enero 1, tuig 2022, ug maayong bag-ong tuig kaninyong tanan. Ug salamat sa tong Ginoon Dios nining bag-ong tuig 2022. Ug padayo natong pangayoon sa tong Ginoon Dios ang iya mapanabang sa tong kinabuhi. Mao kana nga nining tuiga, mas maayong kita magmainampuon, magmadinasigon sa pagtuon ug pagpamalandong sa pulong sa Dios ug magkinabuhi sa iyang kabubuton. Ug atong iampo sa atong Ginoon Dios nga iyang bag-ohon ang atong kinabuhi, dili lang nining bag-ong tuig kundili sa tibok natong kinabuhi aron nga mahimo tang andam sa pagbalik sa Ginoo. Ug karon adto ta sa atong mga schedule. Enero 8 adlong Sabado, anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz, alas 9 sa buntag,
sa Motorpol Astorga Santa Cruz Davao del Sur dool sa Almendras Elementary School pagkalas 11 anha sa District Plaza sa Toril Davao City, pagkalas 2 hapon anha sa Kalinan Park Kalinan Davao City, Enero 9 adlang Domingo anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte, alas 10 sa buntag sa Malasarte Compound Dagohoy Street Digo City Loyo sa RCBC. Ug amo anha diha mo si Sister Victoria Santiago. Enero 10 adlang Lunes anha sa residensya ni Leticia Pamaong alas 9 sa buntag loyo sa Botica Lorenza Pamaong Building Tibalog Santo Tomas Davao del Norte. Sa Enero 10 gihapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon Davao Oriental sulod sa Flowing unahan gamay sa Bano Bikiri dool sa Roma Beach Elementary School. Enero 11 adlang Martes anha sa residensya ni Gaga Iagong alas 9 sa buntag sa Proc G's Waling-Waling Street, Compostela Davao de Oro at bang sa balay ni Nanay Evelia Villamor. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Proc 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan Davao de Oro tupad sa Exalt Jesus Fellowship dapit sa May Talisay. Enero 12 adlang Miyerkules anha sa City Plaza sa Tangub City alas City sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag anha sa City Plaza sa Pagadian City. Pagkalas 12 sa udto anha sa Municipal Plaza sa Mulawi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Purok Madasigon sa Poblasyon Josefina sa Buanga del Sur loyo sa Petron Gasoline Station. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. Enero 15 adlang Sabado anha sa kilid sa Cultural Center dool sa City Plaza sa Toledo City alas 8 sa buntag. Pagkalas 11:30 anha sa Acacia dool sa entrance sa Baluarte Park sa Aluginsan, Cebu. Ug amo anha diha mo si Brad Janito Flores. Enero 16 adlaw nga Domingo anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon alas 9 sa buntag sa Purok Busilak Pereira Street, Magugpo West, Tagum City dool sa Jollibee Drive-Thru unahan gamay sa Basketbulan kanhi Osmini Extension. Ug amo anha diha mo si Nanay Lourdes Boiser. Enero 18 adlaw Martes anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit alas 9 sa buntag sa Crossing Nonok sa Itom Matalom Liti dool sa Basketbulan. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gundin ug Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon 1 Hindang Liti. Enero 21 adlaw Biyernes anha sa residensya ni Rodi ug Imelda Andrade alas 9 sa buntag sa Kaninsing San Francisco, Kamote, Cebu. Enero 22 adlang Sabado anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate. Pagkalas 10 sa buntag anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer, Masbate. Pagkalas 12 anha sa residensya ni Armando Ugrosa Caro sa Tadloy Luna Placer, Masbate. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Susan Ugdani Saspa sa Sentro Placer, Masbate, loyo sa munisipyo. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Tatay Carlito Ursal sa Lampuyang Pubic Corpus, Masbate. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulhatona, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madungog usab sa YouTube sa atong channel nga Prince Lark. O alang sa tumakaisonan nga tigpaminawan sa atong YouTube channel nga Prince Lark, pwede usab ka mo nga makatabang ninimbulhatona sa diha nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga musulod sa ato ang programa. Pero sa inyong pagpaminaw sa atong mga wali kada adlaw, pwede inyong i-skip ka to mga taas kaayo nga mga advertise. Pero sa paghuman ninyong paminaw niya gusto mo nga makatabang ninimbulhatona, labi na kung doon na kay internet connection sa imong panimalay nga unlimited, pwede ka mo play sa ato ang playlist. Dayon, pwede imo na siyang pahinayan o pasagdahan na dayon nimo ang mga advertise nga musulod. Aron nga doon na tayo madawat nga share gikan sa YouTube, aron usab nga kini nga maong pagministeryo pinagi sa YouTube, mapadayon gayon. Og hanto na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Isokristo, ang gugma sa Dios
ug angway pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasingkasing nahalad o gikapulo kang Pastor Estudzim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.